Nag-usa pa man ka diha? Pagaliit mahaw, nagdaay pa. Ha? Pagod pa mahaw, ano ginawan ko. Naglimugmog na ka? Kumano, talap, pati niya, kauna ka naman talap. Ah, na di, tanaw natin mo tilaok di. Wala man ang saan niya, wala ko nang tugas sa pao. Nga, kay tanaw ra. Ay, nga po katubas, wala din naman, oh. Ano na? Nga. Wala din lagi makit andiha. Dari lagi oh. Diri, sa ilalom. Nagkaon ang kalabangan ang Ito Japan. ka ba sigwak-kwak lagi siguro ka? Nani ka makasauna ka, nagkauna ko ano mga talaga, nakaabog mga. Naman gusto nagputi din yo. Dini. Kain niyo? Oh, tanaw na to tilaok. Wala ako. Ha? Ano ko gabi sa kinsan. Ano dini lugar oh? Paingon na sa ubos, tanan din nagilid. Wala bukog. Wala mo nagkaaguan bukog. Basi nabukog ka na tong isda. Wala mo nagkaaguan sa iskuan, wala man ko bukog. Tas kini kay gluto ta saging ta. Ingon biya ka nga gluto ta saging. Amin ang kuan, lubik kay ako kaguron di. Bilang baboy tinga ko ande. Naman lagi manggaw. Mapagkaan din naman. Hinog biya? May buhat ang. Lahinog pa lagi ni ah. Sino ba? Ha? Unsay baboy? Kaya tulong lagi eh. Unsay baboy? Bilang baboy nga 25 kilos to 7,000? Ha? 7,000 ay baligay wala pa kita. 25 kilos. Pagpila man kilo. Unsa na? Gitsunon. Gitsunon pa na ah. Ibutang tag 250 ang kilo. Oh, 250. Nya, 25. Dako na. Bilang to. Ang sakit kay sarang lagi. Naman ito oh. Kapay ko taon lagi na. Wag pa ka na mahap. Wala pa. Ito kung mga ito sino ka mangga oh. Sige, kaon na mangga. Kaon mangga para mawalang ubo. Mana na kauna na ko ba na lansunis kuan. Ala, nagkaon na lansones. Magsamot ka na mo ubo. Ang lansones, makasamot ka sa ubo. Baligya day ka baboy. Kira ko tong baligya. Baligya na ako to. Tanan? Ano ako dito? Baligya. Tanan? Baligya ay ito niya gapon. Ah, baligya ay day gapon to. Hoy, gawas, gawas. Ci. Di kuhaan na ni Dani matalong. Ha? Kuhaan na ni Dani matalong. Wala pa man. Ay kuan daw na. Ha? Ano kuan na? Aba yung mga anak di ay. Nagdungag mo saging? Wala pa man. Amin kan percik. Nga lagi palaba man ka ni iba. Ha? Puro mo lang. Nga lagi palaba man ni iba. Nga lagi mo ba nagi palaba ha? Gago ya ha mo na wala to na bulabak na ikuwang na. Ha? Oh, tuy. Agasa lagi tubig oh. Dagan di kay katubig Dani oh. Na? Ano lang day? Mada bisa kita abot. Gisakitaan na po sa ulo? Paday mo na mahaw di ay? Pagali kay. Wa may kuryente gud no? Burn out man. Uy, di na ka magpalit sa baso. Kay kani pwede na naman mo baso dito. Maano na Ana, inyong kwanon. Inyong inugasan. O duha. Tagduha daw mi. Duha mo ka po. Unsa ba isulod na? Wine daw, palit may tag wine. Amo pa man ang wine. Ase, inyo pa ang wine. Ang amo pa man tanan di mo balik ko abin mo pre na ang amo mo dito man. Pati sa kanan gari daw. Kuan ray mo, kuan nga sakyanan ng badya. Try ka ba? Oh, try ka. Dagan lagi ka mga malita aham di kagi ka nag-abroad. Wa na man saging di. Ah, masaging. Wa na saging? Mao na na ah? Kani ato gamay ra ni anong ago na ni dito. Og sa dihang di anak ko diri sa ila ni iba magluto sa itlog. Itlog. Amo sa lang. Itlog hapon sa kabuok. Pa ako naman tugi payo, giya pagi. Oy, ka pala ka pagpalit sa itlog ka, pila ka buk itlog paliton. Uy, iba, lang. Lang. Kita abi ulo di. Ha? Ito ta abi. Ito ka. Kitaan sa Lang. pagilan ta man. Uy, magtakod-takod ka na kay dito sa balay kay si Mario ang gilantan. Oh. Pagkasunod, ako na sa dayon. Nya tag kuan na makaadlaw. Agni na. Oo. Nagusa ka diha? Nagusa? Ah, naimo laki diha siguro da. Nagusa ka diha? Briyang.
Ayan, pabakulang mama yan. Tumba na. Ay, saan ang bata olipit? Guba niya yung pagkahangin. Di ba nagabli? Aw. Nani, haplas lang. Haplas lang. Nani, haplas lang, day. Oh, noon sa ka di ay. Ang patigarit, padakod nga. Oh, padakod nga uban, inom sa mong inuman. Ikaw mo nanakod. Naglalaya mo ito baso ka. Dapat kinahanglan iba kung hilantan ka, di ka mabdul-duol nila. Ayaw isira na aking ngit-ngit. Uban naman may kahapon. Apa ako nang uban nga. Naon sa man nga natakdan man. Apil mo tilaok. Di man. Mansaraman. Ako ulo na kay. Gambor gana na ba? Napalis lang sa kang duy-duy. Nagkuhan pa man sa dito. Ha? May kamot galing trabaho kay para makapalit daw siya manok sa kasal. Awan si duy-duy di ay. Ito nag-uban dito extra. Adapit. Hinguog. Nga na abot man sa hinguog sila dasa. Iyaba na lang lang. O dito man sila gipaadto. Lingod mo kuno niya. Kinalingod. Ay guwa pa kay na. Guwang? Kanira lingod nga nanahinog. Wala na gikaon sa kuan. Mangga. Ala na to mangga iba. Ala wala na iba gikaon ng mangga iba. Ha? Agoy. Nalang Asa man kaldero? Aw dalaw, luagan saging. nagiapan. Kani, tambal ni sa kuan ubo. Hinog na. Magaling mo. Kakim-kim na alaga una ayo kay laing. Ah, may gikan nga mangga di ay. Espilahan. Ano pa yung eskwelahan? Dali. Dito rin nagikan sa eskwelahan. Kagahapon ay nag-eskwela di sa karon. Wala na di mangga ingani oh. Taho. Bisaya man ni mangga. Ha? Ay ugak mayon dai. Oto dito kan yang ka. Hilaw man iba. Kanang kuan to yang ko kanang. Kaliro lang o kaliro. Nagura ka di lang. Supa dito lang o kaliro lang. Asan po kaliro lang? Tamis. Naman ito. Tamis da. Lahi ra ba ni kay yang gamot kay Kami ba man? pang suksok sa kwan. Pangita ito ka. Ah, may sa kwan di ay haring. Man ang kuan? Latay na hinog. Kuya, man ang kuan ba? Mangaya ko lang ba? Kuan. Kaldiro. Kauna labi ka rin ha. Wala diyang aso. Wala kaliro diri me. Isa pa man ma. Kaliro ko sa daw kayo. Lalo sa abuhan daw. Panaon tagay. Sarili bis ka balik sa abuhan. Saksalbi ko lang. Ito mga kati. Ha? Ay, matagwa. Ato tayo eskwelahan? Ang tangali? Meron ko sila datan ka na. Ay, pala tayo sa principal. Kaya mo kasi na ko ikin kita para orang-orang. Dito sa abuhan to sa bago katubuhan. Gamay pa man to mangga ba? Pwede to mo. Pakipalit yung taginamos. Ah, dapat yung ginamos na ni. Dito lang. Hala. Ah, dapat. Dahilig. Lahan na. Ngaon ta. Uy. Nagtunta tayo lagi gini kahapon kay kuan ni ano Idroy. Suma daw. Naghapit ay kuno sila din di ay wala ka. Hala. Sayang dai ka. Sa ingon. Naghapit sila ang university Ay ni. nagato ka dito? Nagato ba dito ay? Gahapon dito Ay sa ay dito ay. Nagsinumar mi nag-seminar. Naghapit sila mama din eh. Labay sa labay. Tanaw wala lahat. Amerika. Ano Kasi siya? sa sa wala ko pala sa tinga nga sa ko ni Dre. Ubusing ang gitar. Naguban ka unta. Oh, wala Ano ko ba ba ito? Nay kaul ito. Nang wala kasi hindi kay kuan man Idroy gani suma. Lo kasi tawag. Wala ka na nanawag nila. Dala ko asa may sa ditura. Kaya sa sumad bon ko sumad. Nakuha lang ang kaon. Ko pa ko ban nagkatulog ka sa inyo ha. Nagkatulog ko kay dito naman sila gikan. Ngayon sila nga ipato ko dito nya kay dito naman sila gikan. Nawa. Ano sa takal din ito? Nabasa pagkatulog ko dito wala na di. Wow. Kita na yun. Kasi may sobra dito. Hmm? May sobra dito. Ta. Aron ato ta. Sinabi ko sila ba? Biko si umata. Sumalo niya abiko. Sana kaya kurang ko na. Saging ra ato sa agon kay para nga on din. Nala kaliro koy. Nawakit.
Tayo yun sa... Dahil sa kuan na rin. Dito sa baboyan rin. Asa man kaliro dai nga dako. Di ba gibiguhan to lang? Kami pinabiko, kami ang buwangan mo. Ay, biko yung masusunod kalag-kalag. Ay, wala mo nang bitar lagi. Biko. May takot na yun. Piling daw ito. Mao ang kaldero, gamay banana. Dako ni. Ha? Dako ni. Taglo pa lang ho, gamay kaayo. Wa bilain gyud mo. Kato na lang ko ano sa rice cooker. Hindi ka. Wa dako. Gagawin ka dito, kaldiro. Kalang. Nahurot naman ninyo kaon dali ang hinog lagi. Wala na atay. Ambot kasi nagkuha din na. Wala na mga sapot magigatay gikauna na hinugyawa. Dai pa ho na hinug. Pagdali mo diya kay nanay hinaling oh. Kuha na. Asa ang kaldero? Wala gid di amo ta sige butang namin sa amin pero gamit. Tamo. Asa iba ang kaldero? Aw. Bitagaan ba ang bigo tong gabi ina nga ikabela sa bitaan bigo lang. Sibana ka. Lako tong ginasa sa kuwa. Laplato mo tong gihatag ni. Wala. Okay, kulirag nag. Wala naglupa. Lupa na tong espiritu na ninyo kulirog kani style. Pay saging oh. Gimana ka tino ka Asa ka biro ni Kul? O kabalo. Si mami man natulog gamit good. Napati kaldero nawala na. Oh. Agar sa Ito nagluto mo biko. Gadi dito lolo ka kusina to. Wala di gani dito kung gikan karon pa. Sinawala siguro kawat siguro bis. Nala taklib daw. Ang lawas pa may kawat. Ay lalo na mesa ka dahil lalo na mesa. Basta basis wag bangalan sa dito. Unsa man ana? Apa na may pangita? Basta nga babay pangita. Di kita na bakit alas sa mga babay pangita. Nara si adiri nagsiar. Buang kadaghan sa kay dani sa sabaw. Ya buwan na dito. Wala diha kay pagbaba ipangita. Pagkaon, ate ay kaon-kaon. Pag Di gid nakita makita. sa kaliro, wa gid kita wa gid kita dinang kaliro kay kabris ni kol gid puro na wala. Pagkaon maskin hilaw pa wa na hambat na. Lahab na. Si kaon ang hinog. Ato di kan sabaw. Pagkaon ang hinog, pagkaon ang hinog. Dire na to gag kuha unta diri ganina. Wala. Mahinog dani daghan to hinog ganina. Kaon na. Nahumok mo kaya lang. Uy, lingkod mo siguro ni kayo ah. Dili. Ha? Tumba sa bagyo. Kani ah? Yapil to ko na to. Ay lain mo to kung man tinagkuan siguro. Ha? Rin gipaligo ka dito rin wala. Ligo. Kunya. Tanaw na hitsura niya, bijuhin niya hitsura di isin siyang kapuhan o unsa iyang kalaki diri nga kahugawan sa tubig. Suko gido. Di bitaw. Iyabi sa kana. Iyabi lang ako kay sayang. Puslan man nga lutuon kana tanan ipang butang ah. Ano mo di eh. Pare dito ginamos Nicole. Hindi ko kwarta. Ikaw ba di palit? Gani uon mo lang to no dito sa palit ako. Oh, yawi sa na akin. Daghan na Ay kaayo. nakaiwan na para magkuan. Nabuang ka ba siguro? Dugay kay na maluto kay kuan daghan kay sabaw. Mayroon dito dito sa halo. Dito ko sa tigluwag sa kuwan ng saging dahil sa bawo. Ito na sige pa. Sukat na naman gid na kuan na. Sabaw Papa nagkuan bulang ko iba. Sige. Insakto na. Pagsalit ko. Wa. Ako i-read ang namisa gani. Nagi. Dili ta nang namisa. Na unsa kani nga ang hinaling nga. Sunuri na Nicole, manos Nicole kay kahoy. Aman yung kahoy di. Di ako hawa dedi. Di ba kani mabalintong ni ah. Ay mo ba Unsa man yung sus gino ko kan sunlod. Kuan ni kala rin ni Nicole daw kaning kuan daw. Wasan ka lang man bay? Kuan ni. Hugasin na ah. Unsa iso dani humba? Kan ulo di. Namahal na di mo. Ika kayo pamahaw. Wala pa dito na magkakaroon mga ito. Kan ito kisa may nanyo na to nga man dia pa. Ngani wala ka ako pa dito. Papaya to ginamos dahil dito Nicole kaw. Ha? Kako di mo. Asa ba naglutoon pa nato ginamos? Ay nagluto ah. Ne, na may sili na, may suka. Na. Ay wala dya suka. Suka man binigar. Usa na binigar dili na suka. Ang baka nagkatlakaw na spirit laka. Pagkahuman, tigoy sa baka, diretso ka uli. Bahog din ka baboy. Bawo manok. Oh, bahog manok, sabuag sa manok. Pagkahuman, makaligo din ka. Pagkahuman, mamahaw. Pagkahuman, diretso na din eskwelahan. Pag uli, pamayabas. Nakain mami, dalin mami. Dalhan ni ko nimo, mi, naibayabas mi, kaunta. Ala, tesa pa. Itaklog na. Kuha na, asa dini. Dini kuan kay para di ka mga. Hawayang. Awa. Sige. Dito. Dani oh. Tata. Kuan dito kanang yahop. Unsa may musudlanan ka na ah? So ginamos mo ni. O di andi kay pa. Patuyan ka.
Palit ta ginamos kay nara diri sa silingan dool ra kaayo. Ayo. Madam. Naay ginamos. Palit ko ginamos dam. Lami nang ginamos nga mas. Unsa man ni limon sito? Pila imong ginamos takos. O kana lang duha ka takos. O daw nay sardinas nimo. O sardinas po dayon duha ka po. Ha? Walang diya sardinas. Nautdan. Nautdan si madam. Kuha din tag limonsito. Kaya na ay limonsito. Upat ka buok. Salamat kay ha. Ay, isulod na naman. Parang kay guys, pagkabot ito, ano Salamat ha. Nagkuha ko sa kuan limonsito upat ka buok. Lagi. Ato ning ano kay basig. Uy, iba. Iba. Kuasa di. Kuasa. Iba. Agpas. Ayaw biya si iba ra. Agpas. Kenapa tinapa ni? Kari. Kenapa ni ginamos tim? Mana maksud ani isa ni kasi mana? Isa kasi mana. Kuan na na. Ihawa na ng buahan. Agkao na makata. Abrihin na lang. Ay na abri kana. Ha? Kaya ito yung ano na yung Hindi na, kaunat ta. Saging. Ha? Nakagugaw kayo. Ginamot bayat ta. Charlene! Nicole, alin na mo? Unsa? Gabi pag anak. Sa pala ko sila nga. Yabas trapa. Naila ni Charlene, lami to kay gamay to. Unsa man abutangan ni tanan sa kuan? Ayaw gi amo nang sutanon. O kana, hiwasan na ako. Aw, pagkuha damig isa ka inganiyo. Ay Kim, na dito Kim plato Kim yaho. Iyaw nga gamay. Hinog na nila. Sige, mga onta guys. Hinog mo guys oh. Dere guys. Ali magsugo na gani ali pa ma. O kaya isa ablihin na Di niyo na pag abli. Unsa na Bantay makuan man sa. Mo to andi na di biyag kulirog. Kaning kuana mo kani okay ra siya cute tayo pero hinog na unsa. Bantay ka sama akong kuan bumat. Di man ni pakaluluto Dito ni sa kang lang oh. Lang. Dara ho. Kana. Ikari isip tiri ibutasan na dito sa kuan ka kusina ka. Ay na ako na dito sa. Mayaboy na na Dara hinog na nga saging mga unta. Hala. Payot lagi. Unsa ni abi ay. Taawar ko na ako. Asa na itong batang sagol dire? Ay isa ko na na buang nga baka ha. Ba't ba dito sa nakaw? Abi lang konti limsito te. Sige na mas klaro mong ginamos. Aw, saging. Yato ko sa sabat dito gamayan at butas tinapayang. Paggalit. Unta. At na bagay na si iba artista. Iba ko sa platito doon di ba matanawaon. Kinsa? Trawa pa si iba artista. Ako may Aw, dili man ditanan ko daot na mga unta. Ano ba guys? With ginamos, with kuan, with sardinas, with saging. Ali na biya, pagdali na biya. Tawag si Charlie si Nicole. nagluto lain. Ha? Nagluto lain. Lahi pa lang recipe? Katong hinog dili na yung pagkawat ng hinog, dili lang luto lain. Luto mariyahon. Puro nun. Mga unta. Ano na biya di? Hindi ako nagdalasa yan daw ko niya flap roon. Grabe nga rata sa. Nagkalamisa. Ingala pa bata. Kita maningala pa bata. Sige. Una ko yung ginagawa. Sige na Nicole, alin na Nicole. Kauna Nicole. Masusuka to balik ikaw. Suka na. Ay, suka ah. Wala na suka dito. Dapat to suka. Pwede sige pag reklamo na ka na. Maging ko kwa lang na. Ako kuna ako na. Gap, nari na lang ngita dito. Binigar na. Dapat ko nila may binigar. Ikaw nakabalungan ang suka to. Pasok. Pasensya na mo guys, kani wala ni binong binuwa. Wala. Alin na ni Dali rin no. Alin na ni abay di. Dali abay rin.
Isurot ni? Ayaw, kagusto pa. Nasa ko rin. Daganon maguna ada. Pasa sili dito ka. Basta rin sa pinabalik. Ito loya naman may bahala lang may bahala. Sugo. Basta lagi yung nagsipas sa sulang. Dai padikol gid di pa ni mahurot ni ko. Ipado kasi hindi ko nahulo sa akin. Nanganog da naman sa kagi ma. Suka pa kay. Ima, wala akong tawag ko yun. Tupot mi mo intil na Nicole. Na, maduha ginang. Sus dinukol si Nicole. Di mahadlok na maduha ni hang talim. Ay pagbatay. Ka-bright bagi nimo hinuon. Valedictorian bagi nimo kanang ang babay mo nagbutangan sa ginamos, lahi ng ginamos, lahi ng sardinas. Nang sa utang saging oh. Pagkaon ba ay biya? Kay pagka magkaon ka mga tug din ha. Kay alauna na. Kaunti mo. Alam ko yung di bangko yung di. Sige na dili tunog sa gulan imong kuan, resipe. Bangko ba? Saan sama? Nawala lagi mga hinog. Wala mo. Ay, hinog niyo oh. Ay, Nicole. Aw, Wala sa sili. biya. Oh, biya. Ako ginuo ko kasayang bagi Wala, tayo. Wala, ikaw sa ero. Ano ba ba? Hinog na ba ito, ha? Ano ba ba? Bahot na ba? Dapat hinog titig. Dahil, butang. Para sa mga kuan. Pait mo ba? Buta? Pasibaran ka kay parang ito. Tawaran lang, hindi kami diri-diri na ko. Tawaran na niya tidak. Labasig kuan kay sige na baka sa baay. Dapat. Dito sa kuan. Pero ko sa bahay. Na sa ka siya dito sa pa. Wala nga sa bahay. Sa bahay ko ako isa. Ako mag-isa lang. Naon ka? Mag-isa ko na. Yan para tatamis. Tutulungan na ka mo? Kaya butang tanan. Nag-iatay. May resulta sa CD karon mo. Taon tanan. Ito magkaon pag kanon ba? Ay, pili ka na pa. Butang ko. Gamay nilong agad to. Pahukay na to ka. Nay kabalaka hala ni ron. Hadlok mo dito sa halang. Apar. Butaran sa ron. Hinahalang ka. Sindik ko gaday karon tortod lagi. Ito na. Am kay ba? Ha? Eh palit sa cook ito ka. Sabi ko pa yung maaroon. Wala. Wala yung hatan niyo. Kasi bakit sakit ito? Din makaroni, sit saron. Halang kayo? Ang saman. Or sa to tubig mo na pa tayo. Tubig ko tayo. Tayo ko ayos pala na ka. O pagahin na nagkaon. Subuo na. Halang. Halang? Wa may halang? Wala halang. Halang man. Kinlaw man niya. Nay dili halang ho. Pag sige. Makagwapa man ni. Halang man. Halang? Di man. Mabi. Agaw na sa iba. Ang baso ko baso. Lang sita ta ko din. Puli-puli na baso di karon na ano puli labot ana. Ano baso ko? Ano baso ko sa yan daw. Way kahumanan nga sugo. Kinain ko na puli dapat kani magkaon kumpleto tanan danan Ako asan ni Mama Bi? Agay! Ano, nahulog ni noon. Ikaw. Diha. Ano ba yan, anak mo? Sige mo. Lali puti ba? Ang tubig rin. May puti. Sa balikan ko yan. Ang puti lagi tang na tanawan ni Ren ang balibo wala. Atong tanawon ang recipe ni Charlene. La. Ano ba na? Ayaw ba? Kasi ayaw ba? Di ara ya. Hala. Ano sa mani ah? Saging ni angagi slice. Butay sa matika aw kuan kana asukar. Sige. Charlene.
Asukar kay gamay pa man ni asukar oh. Di man ni kuan, sana tawag dali ni lugaw. Ay, kuan sa di. Sige, butan ni. Ayaw, hindi ko. Akabuang man ni ang. Sige, kana. Sabugi otro, sige pa. Kana. Nang gamay raman mga asukar gibutang. Luto lang siguro ni ah. Ha? Tanawa guys, ang luto ni Charlene. Sa man siya nga recipe. Kaya siya nilugaw nga banana. Dugangi sa asukar kay gamay ra. Charlene. Ha? Dali ni, iurot lang isa. Agtago pagili siya. Ay! Ayun! Mama, giurot yung mga sukar! Gamay ra. Para magkuan siya maglatik. Anak. Di man nagka. Oh. Kuha. Hala, lang! Lang! Ano isa? Lamig kayang luto ni Charlene, oh? Lang! Puro na sentral! Oh, kau na dia? Ha? Tara, balik kayo. Baliya-baliya. Baliya sa gani ay pagreklamo diha, lamig kay na. Hindi na suka. Sa man sila nga ka. Bulan pa ada man. Sige, baliha. Ito mo sa dati. Ha? Ito niya, dapat sa ulan ni Charlie mong gulo na wapa na dito. Okay. Skot ka ba? Sige na. Kung asa? Ito niya. Luto na ha? Sa man dili ka di ba ako. Susa kasing tracing nga. Susa na magbotok bulingat ito tayo. Si bulingot, kabuang man. Dad, bulingot kayo mo trabaho, ma. Sige na. Hawasa na ba? Laban naman. Ha? Di ko may luto. Luto na nangalata naman kayo. Sa pangalan niya. Sa may pangalan niyo ba? Ha? Sa pangalan siya Prince Price? Banana chip? Banana chip guys sa tawang. Ikaw sa banana chip parang nilugaw. Ma! Tamis ba na ah? Kuha na ba? Hawasa. Di ba tayo na okay ato hawason? Agay! Itaklom sa na lang mo. Tara, itaklom. Sige, hawasa gani ka. Kung gurute is 1 foot. Katutanan. 1 foot? Katutanan sudlanan. Galing nagulo to. Ako sa iyo pasangin lang ha. Sige, hawasa. Sa pati wala lagi na. Sa pati ipay sa mariting. Ha? Ipay pa. Paig-paig sa iyong mata. Hawasa na gina. Aw, naihit kay na. Hala ka sige, surok-surok niya. Sige. Hawasa. Ama plato Charlene. Oh, tara plato. Dato to man hugas. Hugas sabi ako oh. Habi ni sabi kay atong butang ng tubig din. Alpas. Sige na ni. Sino sa mga tiyan? Na sige. Kasi naimpas. Ayaw ka na pag-iyabo sa dalan. Tulirong ka ba? Hawi ni sa otro. Ako na kundi. Kurot lo malalising ba? Ha? Kurot will. Tuo mata. Sige. Na, Charlene, alina kay ikaw na ta. Oo. Kaya siya French fries with nilugaw. Prince Price na. Ha? Prince Price? Ha? Pagdali na diha kay giprito man na. Prince Price na. Oh. Banana chip? Ha? Di ba na banana chip kay wa man nagkuan epekto. Tawag ko na. Nilugaw gi na siya. Nilugaw nga banana. Pagpakalising kung ikaw ba maninda ka lising balang kay katapat mo gidalan sing. Okay sa kwala niyo. Si. Ari na. Hawi giro. Hala nagdobli lagi glugag lagi. Sige na. So tao ka niya? Kaon talaga. Iba? Ha? Nagbawag sa baboy. Ali na dani kay kaon na ta. Kaon so. Sige. Wala ka di maot ya. Ha? Wala ka di maot. Lami dia. Lami. Masa may lami? Tamis? Nami?
Oh, lami ko no lagi. Sige, Biya, mara maglami. Magkadili, maglami. dato lingkod di kaunta. Sige. Agato ko nagtilawan kung lami ba ni siya or dili. Yeah. Lami siya. Tamis. Ilawi gani ba? Tamis man siya. Tamis. Tamis kayo? Tamis siya. Kaunta. Kaang pa na guys, sa pangalan ni nga giluto sa ni Charlene. Ang dali nga recipe. French fries, banana chip. Hilaw man aktiyo. Ha? Luto ang guna Tamis. Wala ang ako. Naima si Nicole sa simod sa butiti. Hindi ko alam ko yung bay. Ay, i-racing ko. Hulo, ang oko. Aso mo hindi ko nagliwat sa inahan Japon. Kailang biyon, hindi ko nagsinubun na. Ala. Kita na nga ata ng video mo. Diya sa ulang nagliwa. Hindi na ka Liwat pa makaliging na. Naingon guys na liwat din ni Gingging. Tas ikaw po liwat mo doon ka ni Gingging. Di parehan ang tulong. Dami na ko natin. Kaya sabi yung mama di ay. Siya. Oh, di ha ka nagdiwat niya. Gali. Ang saya simod. Sa lambion. Lami. Ang sabi sa Nicole, paako niya dili. Saan mo ako? Nawa na. Nicole. Mga planganan natin, kalapit ko sa pa. Dili. Kapila ka istoryahan ha. Hap-hap na mga hap-hap ya. Di gutom man. Sige na, kay pinangga man ni Mami. Sige na, sayaw. My little monkey, happy dumpy. Oh, sige. Kani lugar siya, Libil, Lisya, Dinha. Kana Kani, daw diha, Libil, apil dito. Unya, dapat ang inyo dani kuan lagi unta. Libil pud sad siya dani, di kay ang inyong simento ay inyong halublak dinira. Taman? Tungas klorin. Ha? Tungas klorin. Ay ako man pasabot. Naabi uban balay nga kanang ingani libil ang diha, libil ang diha. Ang dinhi kinahanglan nga libil pud sad ni dani, dana sad. Ha? Tuputan na sa karon. Puta sa kahoy. Kami ba para maglito din sa taas? Ha? Taas. Ang kuan. Ang plywood. Ding. mao lagi nga unta ang inyo hadani kuan libil gina kay mo man sa giingon ni Lilin. Unta dani libil sad na siya diha nga kuan libil dana. Kay para ang tanan nga kuan kahoy na dayon. Ay, ilibas sa daan. Oh, di ba? Okay, ang ilang ingon dinhi ra mo kuno ang halublak. Nama kay adobong manok. Mao na ti, panagkamot adobong ginamos sa dai ni. Dito sa balay ginamos pod. Balang ginamos na basta makaon pa sa tulay. Naliyo kon pa gido. Binil lagi ta. Binda daw. Lagi na sa kamulo ko ilis lang. Sige, kamulo ko ilis sige pas panawa ka ano ko. Dugay mo kay ka tarawa wata ka sapon sa padito. Ito ko alapat iris gabraha pa siya murag. Pagkako sa tutoy nga murag. Virgin. May palit ka na ato kay Lilin. Ugma. Kaon. Ugma pa daw ikaw pa palpak sa gikat. Ugma pa daw kuno gibro. Aglaw ganit ta karon dito ba kay naay daghan limit ay kwan dito. Kaon na pod. Dili kaon. Naon na ni kaon. Kaya nga sunit dito. Ingam dia kadai na telo kadai kaon nito. Aglaw ganit ta dito kay man tara kaon dito sa kwan. Ya, ya po dito ugma na daw kay naglitso sila kayo di body ko say. Tinuod ka. Sige na inay. Simi ko na iyon. Karon gani ato ta dito. Ato ta dito. Kasi dito na lagi. Dili ta pag ato dito. Oh, dito lagi. Maato ko ta dito. Hay. Dan sunis daw. Sunit. Dak mo ba itong manok kay para ko na utik ko. Nga utik. Lupa Kaya naman. magilabay sa pagkadakpil itong gilabay na niya. Bakit rin na? Ako tabangan pag kadua na tuhog na sa abo. Uy, sa mabuhog sa surprise na ko. Ang mga bata. Sige na iba kay gato na ta. Usa man dili mo aglakaw? Wala kami ni mo.